Gini ya istorya haya baka yung gabino apil. Nood gini. Puyo kong badyan. Katong ito. Kami pang gani ipon. Muli ko katudong, di ba? Muli ko nung tadas mga dadaw kasi manong muli. Sakyan ako series. Mag-ibo kana kung kanday gikan din ite. Padung sa dito sa badyan. Lig-ana lang ako kumata kay bawo nako kusang lungsura. Kay kadas manong uli. Kay to usa-una nung kulipin. Badyan man to. Ingon na ko ganga laki. Ay kumpiyansa di may kulo ha. Kung ano siya. Kuya hati ra sad noon. Ya lagi. Doon magi ko to. Terus akong gibuhat. Sa ngano ko ano siya. Nay magtuwad anang kulo. Kuya hati ra. So, pero naghadlo ko ato pero tungod kay ako asa man ko kay ang ilan to naglaog na ko series lakaw ko usa ng logon nga may gamay randahan ba. Nit ni. Karon wa pa to uso cellphone nani di pa man to ang cellphone tong pititi nga cellphone. Ipat. Kailan kag pititi? Yung keypad? Pititi oh, pititi. Sama pititi. Puro text tawag. Ay, kalam. Aon to ah. Karon puro text tawag. Pititi. Puro text tawag. Kato pa man to. Karon. Ang tabo dong. Ni ana man siya to. Pag-abot ako, kuya. Sus, kuya kani. Ko sa orasa kuha na diha sa kanang mga alauna alas 2. Sus timing nga gid pag-agi series. Kay dugay ko nakasakay. Abot dito ko alauna imidya dong. Launa midya. Alas 2 ko na pag-anar ako. Abi ngawa eh. Pagka may ngawa gid mga nam di kulo. Kadto man ka. Ako yung kadto kaya pala. Kadto ka suman katong dito sa badyan. Wala. Wala ka badyan ba? Ay to. Tuwad ko dito sa may kulo dong. Tuwad ko. Inaan ko na magtuwad. Nagtuwad ko una dito. Tuwad ko pagtuwad na ko. Mga 10 minutos guro kong gatuwad. Na hangin no. Nay nana ba na kabantay ka na. Waknit ba? Ihangin ba? Wak kabog siguro to usa to kini ano. Oh! Ihangin gyud ang babaw. Paglindi ko. Yan mao na niya. Wa gi ko padas kong kadlok. Tuwad ko ana. Kita ko ako ti. Ako sana uyog na. Ano na gid. Pako ra ko nakita paminaw aron makaino. Lugi na. Ana kay istorya may lalawa. Pagtuwad dus pag-ana ako. Pagtuwad niya ni ano sa. Uy, naunhan man ta. Ko ako'y nakauna dire. Balik sa lupa na siya. Paunhan na ila. Lupa siya, balik siya. Ingon ko ba, ang inyong mga ilong liwat ni mama. Ang Papa na. Ano yung papa? Karo hari. Papa na. Tanawa dito. Tanawa dito. Nawa na picture ya, nawa. Tanawa dito niya. Balik dire. Tanawa da atong hayo papa niya. Balik mo tanaw na ko. Aro kita mo. Puti ini orang pagkatawa na. Mga ilong dito. Og ilong mo sugutan. Og ilong mo sugutan ko. Minawa pa, minawas kuya. Kanang berdak ko ilo ako dak mali. Ako berdak ko mana. Amo lulus ko puyo sa una. Tuyok na dire. Wa ginaw ko ilong. Amo sa apa. Oy na jo, na ilong na. Ni katawa ka. Ayaw saba kay naata sa ilong sa ulo. Isip.